Importante magud kaayo ang relasyon sa Ginoo. Kung gusto ka nga matarong ang imuhang uban nga relasyon sa imong pamilya, sa tanan. Yes, sa tanang relasyon nimo. Kung imong giuna og pakipagrelasyon sa Ginoo, matarong pod ang imuhang mga relasyon sa ubang tao. Kay kung wala kay relasyon sa Ginoo, di gyud pod matarong ang imong relasyon sa ubang tao. Yes, kay tungod wala man nimo giuna ang Ginoo. So kailangan unahon gyud nato ang Ginoo og pangita. Unahon nato ang Ginoo og pakipagrelasyon bago ta makipagrelasyon sa ubang tao. Yes, kay perfect man gud ang Ginoo. Perfect si God, di ba? So buhaton pod ni God na magiging perfect pod ang imuhang karelasyon. Kay kung unahon man gud nimo ang Ginoo, unahon pod kaniya. Ihatag po niya ang the best para sa